Mingon sila nga bayot, unsa pay tawag nila nako, Raul, unsa pa na diha. May tumatawag sa'yo na Raul? Oh, Raul ana. Uy dili ko Raul. Ano ana nya murag kuan man nya daghan man tawo Ano ay. yung ano mo, nararamdaman kapag tinatawag ka na ganun? Kanang uy, ulaw, murag kuan ba murag Maulaw ka sa mga iniksinggit ba murag itusok ka uy. tao. Mura ka gipana. Murag ko gipana. Naong daw sa gipana rin. Ah. Ay, saya. Magandang gabi mga buwang and welcome to Buwang Buwang Talk Show! Yes mga buwang-buwang. So ngayong gabi meron talaga tayong bisita na isa sa pinakagwapa na mga member ng LGBT dito sa Mahayag. And syempre isa din sa pinakakugihan. And now ladies and gentlemen, a round of applause to Ricky Dumael. Yes. Hello Ricky, kumusta? Hello. Okay ra gyud ko. Wow, syempre no, kung ingon ana kagwapa ang naong, okay kayo na. Oh, mura gyud siya og kanang kuan. Marian Rivera kayo ang atake nimo tonight. Asa man nga part nga gwapa ani? Murag wa man ni kagwapa-gwapa guro. Yeah, so Ricky ha, salamat kay sa imong pag-anhi talaga ngayong gabi no. So syempre may mga pangutana ako sa iyo tungkol sa iyong kinabuhi kung paano ka naging ganyan kagwapa ngayon, ganyan ka successful. So first question natin Ricky, sino si Ricky? Si Ricky, usa gid siya kabayot sa amaong bukid sa Tulan, mahig sa Buanga del Sur. Yes. Yes, so bayot si Ricky sa Tulan. So paminaw nimo pila mo kabuk bayot sa Tulan? 5. Mo kabuk bayot, mga kaliwat nimo ang uban or tanan? Dili. Yang 5 kabayot, pari-pariha mo ng kaagi tanan. Like ang situation, Dili pod. may iba din na May- hayahayong kinabuhi or pariha mo lang na normal. Pareha rami normal pero ang nakaapan lang kay na sila sa patag, nagdako. Alright. Kami kay sa buntod gyud. Oo. Kanang Tulan, di ba napakahabog niya na bukid? So napakalayo nyo sa mga ganitong kinabuhi dito sa Patag, like gabi-gabi napakabibo. Kayo doon, mga anong oras natutulog na kayo? Mga alas 6 natutulog na mi. Hala, ang sayo-sayo nyo naman natutulog. No, tapos nagmamata kayo. Sayo. Kay Sayo. mangguna man mig sayo, pukaon man mi. O dapat kanang hindi pa talaga gumawas yung adlaw, kayo ay nakamata na. Alas 4 mag-ispat na may mangguna para alright. inigaw sa adlaw bantang man kaayo. Manguli na dayon mi. Bali, pagkagawas ng adlaw, timing din na kayo ay makakauli na. Ngayon, nakatira ka na dito sa Patag. Hindi ka na nakatira doon sa bukid. Wala na. Alright. So bakit mo ginustong pumuyo dito sa Patag na napakaingay, napakadaghang chismis, 'di ba? Whereas kung doon ka sa bukid, napakanindot ng kinabuhi mo, like napakalinaw, pero bakit ginusto mong numunaog dito? Yes, mao gyud na ako ang purpose nga gusto gyud ko munaog diri sa Patag. Kay para makita gyud nako ang wala sa amo ang bukid. Ma-experience nako ang wala sa amo ang bungtod nga naa diri sa Patag. Alright, so since na-experience mo na ang Patag, so kung i-compare mo yung dalawang kinabuhi doon sa bukid at doon sa Patag, alin ang pipiliin mo? Mas pipiliin ko ang Patag sa ngayon na dito ako. Pipiliin mo yung Patag na ang pamilya mo nandun sa bukid, di ba? So ano ba yung mga kaagi mo doon sa bukid? Bakit mas gugustuhin mong pumuyo na lang dito? Daghan jud ko kaagi sa moang bukid, especially sa moang pamilya nga kuan jud ang moang pamilya dili ingon nga malipayon gumikan sa kalisod. Nagdako gyud mi sa Tulan nga ang giatubang namo ang kalisod, ang gitudlo sa mong mga mamagpapa ang mangguna kay lagi ang pag-eskwela dili makaayo. Ingon sa ako ang papa. So, bata pa kayo, nag-train na talaga kayo mangguna para mabuhi kayo tanan. Alright, so hindi ka nakapag-eskwela. Nag-eskwela ko pero nag-undang-undang ko to murag kaupat ko nagbalik sa elementary. May eskwelahan ba yung Tulan? Naa. Doon ka nag-eskwela ng elementary. Tapos, di ba, nasulti mo sa akin kanina na hindi daw sumusugot yung papa mo na kayo ay mag-eskwela. Dili siya musugot sa una. Ano yung mga hinihimo niya para hindi kayo makaadto sa eskwelahan? Pagunahon mi niya, dili mi niya pauliun og sayo para di mi kaapa sa klase.
para malate me di na mi ganahan mo eskwela kay ang eskwelahan manggod layo gyud sa amua kay bungtod man kaayo makita ang eskwelahan sa ubos pero nanulod ng mga estudyante kami mao bay pag-uli ng guna gikan. Alright. Pero gusto jud kay ka mo eskwela. Gusto gyud ako mo eskwela. So nangita jud kag pamaagi nga makaskwela ka. Nangita gyud kog paagi ming layas ko sa amua, nagpuyo ko maski asa sa ako ang mga ayaan Para makaskwela. para makaeskwela ko, makahuman ko sa elementary. Oh, nganong gusto man jud kay nimo mo eskwela? Kay ako ang gusto manggod nga nadyo ko'y pangandoy sa akong kinabuhi nga dili lang gyud ko magatubang aning guna og mananom lang sa amuang bukid. Gusto pud nako nga muanhi diri nga makita og lain nga trabaho. Oh, di ba syempre kay di ba na kay Facebook pud sa una. Wala. Wala gyud. Wala Unsa gyud. man nimo na ingon nimo kagalingon mo naog jud ko didto kay mo. Makanaog-naog pud ka diri sa una sa patag. Dili. Makadungog ra ko anang mga sa radyo. Mo man agi hilig sa akong mga ginikanan ang radyo dito, makadungog ko nga nakahuman og eskwela, mauni ayang kahimtang karon murag So mainganyo kay. nainganyo ko nga ingonani di ay eskwela di ay ta dapat kay para maabot po nato ato ang pangandoy o dito ko na kuanan ba nya mingon man akong papa nga ay nag-eskwela kay ang grado di man na malungag ug mangguna ta diri makatanom makaani man ta makakaon. Dati na. Miana akong papa dayon hala Ginoo ko inglayas ko sa amua. Oh. Inglayas ko nagpuyo-puyo ko sa patag maski asa sa akong mga ayaan para makaeskwela ko. Pason man ko to bunalan. Haloy, Ginoo. Paulion. Manghubag na pud imong panit. Dili kay dagan man ko. Muda. So may mga panahon talaga na nadadakpan ka na bubunalan ka talaga. Kanang mingon nga wala. Uli ko kay kanang wala man ginalag bunal. To hinahinay ra ko. Tingala kon piti ng bayaba sa likod nagpulong naman di ay lagapak ang likod oy. Na nalilipat ka, hindi mo nababalaan. Nalipat ko. Naglagubo na imong lubot. Sutoy kay angat oy. Pwede ba napakahabog ng sakain doon? Dali ra kay ko naabot. No, tungod sa kahadlok mo sa bunal, Oh. wala ka nang kapoy-kapoy sumaka doon Wala. sa bukid. Gahila ko. Dagan diretso sa bungtod. Pero anad na kaayo masyado nung sumaka doon, no? Kahit gaano kataas, no? Anad na Ginoo dali ra ko. kayo to para sa amua pero karon murag lisod naman. Lisod na kayo kasi ano na ka nang maundanon ka naman. Hangat ba? Oh. So yung mga experience mo doon sa bukid, mahuna-hunaan mo ano kayang kinabuhi doon sa patag, no? Nadudungog mo pa sa radyo na hala, patay nahuhuman talaga siya ng pagskwela. Kinahanglan makahuman din ako. So ang hinihimo mo lumalayas ka doon sa inyong balay. Layas oy. Pero ngayon, hindi na nasusuko ang papa mo. Wala na. Wala na si Papa kanang okay So na wala siya. na si papa. Ay. Wala na siya nasuko. Wala na siya nasuko. Kuya, Dayan. ako sa'yo, oy. Okay na pod siya. Okay na siya nga mag-eskwela ka. Eskwela. Siguro nakita niya kasi habang nandito ka sa patag, di ba nagsusuporta ka sa kanila. Naghahatag ka din ng bugas, ganyan. Kung abot ang hanggang saan ang makakaya mo na magsuporta. So nahuna-hunaan siguro nila no na nga, kahit nasa patag yun, kahit wala na dito sa atin, nakakatabang man pala. Kaya pasagdaan na lang natin, pa-eskwelahin natin yun para matuman yung... Pero hindi mo na-open sa papa mo na pa, gusto ko mag-eskwela, ganyan-ganyan. Wala. Then si Mama pag graduate na kog elementary, mingon na si Mama nako nga karon kay nakagraduate naman mo aning elementary pero murag nasuko ba. Di pa konsensya pa ka. Ug mo eskwela mo high school kamo nay pangita paningkamot mo gaha mo eskwela kay dili na may mo gasto ninyo kay wala tay kwarta. Agkuy, Ginoo Ana. kayo. Pero nasasabtan mo din kasi tungkol sa sitwasyon yun na napakalisod. Oo. Pero no, dapat kasi mga ganyan, hindi kasi talaga obligasyon ng mga anak na tumabang sa pagbuhi ng pamilya dapat no kasi yung mama magpapa sila yung nag-create ba sa family, so dapat obligasyon nila na buhiin talaga ang mga anak, hindi na obligasyon ng mga anak na umapil pa talaga kayo sa pagbuhi. Ang trabaho nila dapat pa-eskwelahin lang kayo, pero dahil man sa inyong kahimtang sa sobrang kalisod napupugos na lang talaga sila. Pero nasasabtan mo nung una, hindi mo masyadong nasabtan. Wala jud ko kasabot sa una nga nganong ingon ani man ako ang maginikanan nganong ihit man nila ang pag-eskwela ang uban dira Gi-encourage pa ang mga bata. ang uban no? dira ihatod pa gani bunalan kay di mo eskwela kami eskwela bunalan paulion murag nabali ang sitwasyon ba murang masuya ko sa akong So, mga hindi mo nasasabtan yung sitwasyon. murag Bakit nasuya ko ganito? sa mga classmate may paman sila okay ihatod pa magbunal pa eskwelahan kami bunalan man mig mo eskwela Pauli- mi ana ba Ano? So nabali ang sitwasyon. Murag nabali. Pila di mo kabuk magsuon? Aray. ulo Pulo? Ano pagkakusog naman kumain? at tingala ko ni Papa nga hubog man ni perminti uli niya si Mama maburos man Hala. ana tingala ko Kuy, ana gihimo sigurong sumsuman to.
So pang ilan ka sa magsuon? Ikaunom. Ikaw sa may mga manghud ka pa talaga. Mm. Sa mga magsuon mo, ilan yung mga nakahuman sa pag-eskwela? Ako lang yung naka-graduate og senior high. Hala, sa inyo tanan. Sa pulo may kaigsuon, tulo ra may naka-graduate og elementary. Dayon ako ra pod ang nakapadayon og graduate senior high. Hala Rick, Ginoo ko unta mga kahuman ka Rick, no? Iampo talaga namin tanan na ikaw makakalampos. Kasi yung storya mo sa kinabuhi, grabe talaga ang iyong pagpaningkamot para mausab yung dagan ng iyong kinabuhi. No, kung gaano mo kagustong mausab yung dagan ng iyong kinabuhi. Like, umangat ka ba? Mao ginako ang kuan nga para makit-an sa akong papa ba nga makahuna-huna bitaw siya nga dili dayto sakto ang iyang kuan ba nga iya kong did-an sa pag-eskwela. Para makaingon siya nga mao dai ni purpose sa pag-eskwela di ay ngunani ang mahitabo makahuman makakita og maayong trabaho. Hala Rick, no? Alam mo itong storya ng kinabuhi mo, sana makakatabang to sa mga bata bito na nasa bukid. Na sana makita ito ng ginikanan nila na parehas imong sitwasyon ba. No, nga unta ma-open na pud sa mga ginikanan dito nga ilang mga anak ilan ang paskwelahon. Kasi until now may mga ganung kaso pa din doon na mga kagaya mo na hindi pinapaskwela. Karon murag wala na kay kukakuan kay dugay naman ko diri sa patag. Pag graduate akong elementary na naman ko diri kay nakakuan ba na ning adtud to sa mua nangita siya working. Moduwa jud koy duha-duha nga. Ikaw yung nasasalagmaan. Ni duol dili unta ako ang magulang nga tumboy. Ang iyang kuan kay babayi man to ni ana siya nga ako na lang ang gipili kay mas lisod man daw makakita ka workingan ang lalaki kaysa babayi. So, ikaw na lang. Ako iyang gidala diha sa ilaha diha So sa ning sugot lang yung papa mo. wala sa papa ning sugot ug si mama kay ana siya nga basig maunsa daw ko. Wala nako gipaminaw sila nga ako ang giuna-una nga makapadayon kog eskwela. Mo ang kalipay nako nga na ko'y ka-workingan. Wala akong giuna-una silang mama nga ingon nga maunsa ka dito, wala ka pa kang swito sa patag. Ang imuha jud ang excited na jud kay excited ko na talaga. maka-eskwela Ay, ko. finally makakatiwas na talaga ako sa pag-eskwela. Kasi kung mag-aanad ka doon sa mama at papa mo, wala ka talagang mapapala doon kasi ano lang man yung trabaho nila nangguguna tapos yung income nila igo lang talaga din pangkaon. So wala nang extra nga para sa pang-eskwela ng mga igsuon mo or para sa iyo, di ba? So kinahanglan talaga mag-aanad ka na lang sa laing tao. Mapupugos na lang talaga. Pare-pareha tayo ng storya ng kinabuhi, Eric. Ganyan din ako. Sobrang lisod ng aming kinabuhi doon sa mua. Syempre yung mga mama ko wala na talagang panggasto kay mga din napakalisod ng kinabuhi. Naning kamo talaga ako mangita ng pamaagi kung saan ako maka-working, maka-eskwela, no? Pero at least ako, no, finally nakahuman talaga ako sa pag-eskwela, Rick. Hala ka, uy, kanindot ana, uy. Yes, kaya talaga ampo talaga kita, Rick. Kinahanglan makakahuman ka talaga, no? Mag-eskwela ka ng college. Ning eskwela gi kog college dira. Karon? Naka-eskwela ko kay atong naging tuig dayon kanang murag gikapoy ko, So ning stop ka karon. stop ko. Ano yung plano mo? Ako asang kuanon i-relax ako ang kaugalingon. Pero mobalik kag eskwela. O di ba? Dapat mobalik ka, Rick. Ano? Yan ba yung una mong dahilan bakit ka numaog? Di ba? Kasi gusto mo makahuman. Pero hindi porket na huminto ka ngayon, hindi ibig sabihin niya na habang buhay ka na talagang hihinto. Di ba? Nagpapahinga ka lang. Yes. Kinahanglan mo lang guminhawa. Kasi napakakapoy na siguro ng iyong kinabuhi. Pero next year, babalik ka sa pag-eskwela. Yes. O di ba? Patuloy ang laban ni Ricky Dumain. Kay maara ginako ang germisan pag kapila guro ko madagma, kapila ko mo balik. Diha gyud maura gyud na ako ang pangandoy nga makahuman gyud kog eskwela. Kasi yan yung goal mo sa kinabuhi. At alam mo, yung pag-eskwela taga, usa talaga yan sa way na lalampos ka, no? Puhon, abot ka hanggang dito ka pa ngayon, ugma, anak ka dari, Charlan. Anak ka dari. Ngano ba? No, ugma, anak ka. Anak ka, Rick. So, aatangan talaga namin ang storya na yung kinabuhi hangtod sa hangtod. I-add natin ka sa Facebook. Ay, friends man ta, di ba? Oh, di. Isa talaga ako sa magko-congratulate kapag ikaw ay mahuhuman na. No, okay. So, Rick, paabot mo talaga dito sa patag na babaguhan ka pa talaga sa mga trabaho mo dito kasi hindi ka talaga naaanad. So nag-a-adjust ka pa talaga doon sa pinupuyan mo. Yes. Ano yung mga nahihitabo doon? So karon ang kani nga working ta din kanang first time nato nakaanhi diri sa syudad. Mahadlok gyud ko mutunob sa tiles. Basig mabuling ba. Din ang Ginoo ko basig mabuak. Ang Ginoo ko. Wa pa isa ka semana muli ako sa amua. Mahangyo kay mahadlok man ko. Pati yung mga higaan mo dyan, naka-foam ka na. Nabaguhan ko. Kasi doon sa inyo, di ba, banig Pero lang. mura kong nabaguhan kay mura kong paghigda ako mura kong nalubong ba.
Kaya yung Ginoo ko ang mura ko Alam mo na ni. Oh. Ginoo ko nahadlok gyud ko ato pero kadugan nga naanad ko dugay na noon ko kamata. Oo, naganahan na. Yun na yung inong na nalalagot na yung amo mo sa'yo. Wa na, malit na ko usahay sa eskwelahan. So Rick, doon talaga sa inyo, walang TV, walang mga dekuryente na mga mga Wala, butang. gyud. So dito, nababaguhan ka tanan. Like dito may washing. Na i-washing, na i-TV, So na-amazed ka. Wow! Uy, Ginoo ko kani dungog ra nako sa radyo nga TV. Naana gyud diri sa makita na nako ba nga ay kita kong salida. Di na din kong suguon ko. Hala ka mura na kog di kay mulantaw gyud kog salida nga. Kita kog mga gwapo nga laki sa TV. Ginoo ko. Hala ka Ginoo. Hala ka huy ingon ani di ni diri. Kita kog artista kada idol ako si Daniel Padilla man gyud akong idol. Makita lang alang. Uy, giprint ba na ko na siya ay. Gidulog na ako kay di ko katulog gwapo gyud kaayo sa ako ba magwapuhan gyud ko niya. Ano yung mga experience mo sa mga washing? Pagkin sa washing, Ginoo ko iniglantaw na ko. Inigtuyok ba mura kog apil. Then makulbaan ko mingon nga gitudluan ko sa kong amo nga ingon ani uni ha kanang og magwashing ka ingon ay daghana ingon ani ana butang sabon. Ala kay mahadlok gyud ko. Kay tuyok ba? Okay, first time mo man Kay first time na akong kay kusura amo palo-palo ana. May ganun pala sa kalibutan, di ba? Palo-palo yung gamit nyo sa una. Oh. Kung mga buslot nung sinina pinuspos. So doon pa kayo sa sapa maglalaba. Suba gyud. Gikan sa inyong balay, gaano kalayo papunta doon sa sapa? Layo gyud siya kay mulugsong man gyud mi sa pinakanapo gyud magtagsa ka sa akong labunon. Alam mo din nang uban ka ng kuan dili na lang ganahan maligo. Uya mag-ilis layo Kay- ang labhanan. Pareha aning kanang amo taga amo makit-an nga kanang umragwa jud na kani pero doon bi anta sila suba. Bila ambak ato. Kami kay layo gyud matulog mi humagpangguna nga buling ang tiil. Buling gyud kayo halos tanan kay wala man layo man kay tubig. Magpupugos na lang tayo kayo matulog habang yung tiil nyo napakalapok. Lapok gyud. Kaugma, kumakaging na yung lapok, nasa semento na yung tiil nyo. Wala sandaya mi tangtanga sa ni tinatangtangan kagiso. Wala nagmakakuga. Anaon og guna ang kanang kuan kay nanapot naman dito ang mga lapok samtang mangguna mi ulan. Na yung mga habol dito. Kana di man mi maghabol. Huy, napakatugnaw ng lugar ninyo, di ba? Kuan ang amuha sa una. Yung lapok na ginawa nyong habol. Musulod ra mig sako. Hala? Naman kanang tower nga sako gagmay man kay mi sa una maarang mi diha awa na tama na sa liog ang sako di na mitugnawon. Kung magligid-ligid mi walay makailog kay naraman mi tagsa man mig sako wa nay banigay. Pero hanggang ngayon may mga habol na doon. Naan na. Di ba na experience na, hinahinay na, nakapalit naghabol, Nakapalit nagbanig. nakapalit nagbanig. Musketero na ana. Di man mamaganahan. Di siya ginag musketero. Timura daw siya gilaya. Sige lang. Kanang nakuha nga isda. Kaya Samok daw kay wala. Dili siya ganahan ng kuan. Dinakitaan ko din sa video ninyo na napakalipay ng mama mo no, nagka-solar na kayo, solar light. Maog yun, pertig yung lipaya. First time niya yun, no? First time jud to namo kay suga ra baya ka ng gas, palit diri tunga galon nga gas kung makaanhi diri sa kuan. Ya og tinghangin na kay sa mua, di naman magamit kay mapalong man kay dagko magbuslot ang balay. Yang atop na lupad na sa hangin ang kugon. Agoy, ginuo ko. Tapos kapag kapag umuulan, napakalisod ng kinabuhi. Muramig ka ng kuan, muramig tinapa nga naglutod mi kay Anang tulo part na. na balay tulo. Dito to may Nagtatapo tulo. kayo doon. Dito nangatulog nagsandigay ra gyud nag-ana ra kay kaluoy. higda mi mabasa man mong tiil. Nagsandig ra mi ana. Pagka ugma tabunan ra din to Tabunan na kuan pod. ako tabunan og pamuniton tong atop nga nangatangtang. Ibalik na pagtaon. Balik og taod. Wala luuya din sa kinabuhi, Rick, no? At least karon ni Rick, maningkamot yung kadiri. No, kahit napaka-simple lang talaga ng mga butang na dinadala nyo doon sa yung mama, like yung solar light, diba? Hindi man yan gaano kamahal. Pero yung makikitaan mo talaga sa reaction niya, na napakalipay niya talaga na na-experience sa yung mga ganun. Nadala nyo na yung mama nyo dito sa Patag. Di dala na ni Manang, si Manang ra gyud nakadalaan na. Si Manang, yung igsuon mo din, na bayot din, na vlogger. Alright. So Rick, pag abot mo dito talaga dito sa Patag, so syempre, first time mo nagka-cellphone. Di ba? First time na ko sa cellphone, gipalitan ko sa akong amo. Doon ka na i-encourage na mag-vlog. No? Kay makita ko sa uban ba nga kanang mag-video din
doon nagpilmiro, nag-TikTok pa ko. Then pag post na ko sa TikTok, kanang mga kuan ba katawanan nga TikTok suon-suon ko. Kanang viral man sa TikTok. Mo to naganahan ako dito Nakukulbaan ka na doon. Dayon dito gipost po na ko siya sa Facebook. Naman po'y magkuan dito sa Facebook. Dahil yung sila, pwede ka makakuan ana, Pwede ka mag-vlogger, ganyan. pwede ka maka-income. Kung basta mo padayon lang yun ka, dito ko na-encourage na ipadayon. As of now, Rick, ilan na yung followers mo? Gamay pa, 84,000. 84,000. Uy, napakadaganan yan. Uy, yung iba napakalisod kabutin yan ng mga ganyan. Uy, congratulations, Rick. Sana Thank talaga. you. Yes. Sana talaga patuloy ang dadaghan yung, huy, paki-follow nyo na lang si Ricky Dumaid, guys, ha. Napakadakong tabang talaga niya na makakahuman siya sa pag-eskwela at makakabuot na yung mga pangandoy niya sa kinabuhi. Thank you. Sana. Alright, so Rick, dahil nababalaan na namin yung istorya ng iyong kinabuhi doon sa bukid at dito sa Patag, kung paano ka talaga naniningkamot na makaeskwela. So kung tatagaan ka talaga ng pagkakataon na mastorya mo sa pagbalik yung 5 years old na Ricky, ano ang iyong isusulti sa kanya? Ako nga isulti dyan ni Ricky, mawagin ako yung nga, Rick, daghang salamat. Nga, bisan pa man sa kalisod nato sa una. Bisan pa man daghan kag madungog diha nga mga istorya nga dili ka kahuman, dili ka eskwela og high school kay walay mo pa eskwela ng pobre ka pero naningkamot ka. Og karon Rick, naanagyud ka sa taas-taas nga butang. Nakabuot na gyud nimo gamay ang imuhang mga pangandoy mo nang karon Rick nga dako na ka. Mo posible jud nga imong mahuman or makabuot jud imuhang dreams. Wow! So, yeah, so dapat lang makakabuot mo talaga, no? Para matutuman talaga nung bata na Ricky ba? No? Imagine kung 5 years old ka ngayon, yung una-una mo talaga, ay, kakabutin ko talaga itong pangandoy ko. At least, matatambalan mo yung mga yung mga gustong-gusto niyang himuin. No, ikaw na yung magtutuman. Ang akala mo siguro yung Ricky na hangtod-hangtod na lang talaga mangguguna ba, 'di ba? Ngayon naging Ricky na napakaganda. 'Di ba? Kung bibigyan ka ng babae na pangalan, ano yung gusto mong pangalan? Rika. Yes, next question, Rick. Pareha tayo bayot. Yung mama at papa mo hindi nasusuko na nagbibinayot ka. Sa una suko. Kana akong papa. Another bunal na naman. Oo. Kana magbayot-bayot man ka. So, ihapid mo, mga ilang sanga ng bayabas na ang nanahurot sa iyong lubot. Dili lang gid kay bayabas ka ng palwa bitaw sa lubi ka ng tumoy Ouch, bitaw kadto nga lang. buhi. Di ta mag-isgot og palwa. Dili. Maigo kong ilo. Nakulbaan Pero po, eh. bitaw, apil ang palwa. Kanang buhi ba din yang anaon putlon dapit sa tumoy. Agoy. Sakit baya kay na. Ginoo. Katong dire sa kinatumian. Oh. O kasi lalaw, ano man yan, muwitik man na. Iligwitik, priting sakita. Ginoo ko. Sus Ginoo, hilak na pod. Masuko siya nga nagbinayot ka. Suko gyud akong papa sa Kung sino una. nabalaan nga nagbibinayot na ka? Elementary bayot nagyug ko. Amo kiay na jud ka. Yung na mga sayaw-sayaw ka ng kuan. Ako na gyud na ang leader. Pag-igat-igat ka na talaga. Gikan og grade 1 hangtod grade 6. Leader na gyud ko sa mga sayaw ana. Closing. Hala. So nakikitaan niya na, agoy, Ginoo ko, nagbibinayot mo yung anak ko. Humanda to ngayon sa tumoy ng kahoy. Iniguli sa balay nga nagbayot-bayot na daw ko dito kay maninggit man din ang mga tao. Bayot ana ba bayot. Nakukulbaan ka na, kaya nadunggan ng iyong papa. Papa kay di man ganahan. Patay. Patay Sabi yung bayot. kun papa. Ano magbayot-bayot man. Dako kay giglawas ng bayot. Ana sa papa nako. Pero ngayon, no? Kasi nakikitaan ko kahit madako ang ating lawas, gumagawas pa rin yung ating kagandahan. No, sosyalan. So Rick, na-open na ng mama at papa mo, okay na sila nagbibinayot ka. Okay na. Kay si papa nakasabot naman siya sa mga sitwasyon nga bayot. Ano siya nga dawat na muna ako ug unsa inyohang ganahan. Ug unsa mo. Importante nga kanang dili lang daw may pareha sa uban mga ngunana magbisyo. Yan na yung importante. Alam mo kasi itong kinabuhi natin, kahit ano pang iyong kasarian, basta manindot ang iyong gawain sa kinabuhi, may walang makakapugong. No? Kasi may mga ano dyan, kayo may iba, may pure na lalaki, pure na babae. Pero yung mga gawain, hindi naman hindi kagaya sa atin ba, no? Di ba naniningkamot tayo, kahit bayot tayo, dapat nire-respeto tayo ng mga tao. Pamaagi talaga sa ating mga hinihimo na manindot.
Sosyalan. Ginoo. No? So, kahit ganoon yung nahihitabo mo sa iyong papa na na kanang hindi ka pinapaskwela, nasusuko na nagbibinayot ka. Kung ikaw ay lalampo sa kinabuhi someday, ikaw ay dadato na, no? Willing ka pa rin tabangan yung mo, papa mo o yung ginikanan mo. Yes. Mga gina ko ang dream. Punghon, pila ka years, pila pa na kuan ang muagi, then makaman eskwela mo success ako ang kinabuhi. Akong giunahuna akong pamilya. Pamilya pa rin. Pamilya jud akong giunahuna nga mao gyud ni ang ako ang naabot karon. Karon nga og mo success na manggaling ko, na anak ko ikaw galingong kuan diri sa patag, ma-experience nila. Dapat ipapa-experience mo sa kanila kung ano yung mga na-experience sa mga ginikanan dito sa patag, no? Kasi sa pagkakaalam ko, yung mama at papa mo, mauulaw talaga silang lumaog dito. Maulaw Kasi yun. mahadlok sila sa mga kanang mahihitabo ba? 'Di ba? Nakitaan ko pa yung video ng mama mo na sobrang ignorante pa sa mga ubang butang. Mahadlok. Kahit spaghetti hindi pa naiilhan. Bitaw. Uy. Kahit yung hotdog. Kahit yung hotdog, hindi alam kung paano lutuin. Sinabawan. Wala man gyud mi ka-try ana sa una. Wa mi kakita ana ba. Sus Ginoo ko unsa nang hotdog. Nakakaon mig hotdog pero wa mi kabalo unsa una pagluto. Pero kung mama wa gina kita ako Ginoo ko palito na ana diri makanin nagmahayag nga kadto rag yung mga So nababaguhan talaga. nabaguhan ba? Kung Ginoo ko nagkabo ming manangoy manaunsa naman ni mga napaggisilupin ang hotdog. Wala pang kitang tanga. Wala gitang tangad, gidiretso gisagulag ka munggay. Ginoo ko. Pero tinong pangatawa ni Manang, oy. Oh. Ginoo ko. Pero lami pod. Lami mang pud siya. Lami ba ya pod? Yan yung pinakagusto ko talaga sa mga kagaya nyo nandun sa bukid. Kasi kahit ano mga pagkaon na-appreciate. No? Kahit paano pa niluto yan, nalalamian kayo. Lami, oy. Si lami. So magluto tayo niyan bukas. Hukad na mi. Sige, ikaw na ipanit, ana. Ikaw na tangtang sa Ikaw silupin. tangtang silupin. Nagpatong pa ng kamunggay sa hotdog. Pero tayo pag yung lasawa sa sabaw. Anggoy Ginoo ko. So ignorante talaga siya sa mga butang-butang na gano'n sa mga pagkaon. Anas Yung mga- spaghetti, hindi pa siya pa alam ko. Sabi niya pa, sa man yung pansit, ganong tamis. Yung tamis daw din dagko. Wala ko siya kabalo nga. Spaghetti na siya. Wala ko kailaani bisan unsaon daw. Pero ningkaon siya, naganahan siya sa spaghetti. Wala gyud. Di ko siya Nasayang. Mintilaw ra gyud gamay si mama. Sa di ko ganahan ani nga bami kay tamis bami na. Tamis daw. Din dagko pag yun. Ilang taon ka na gani? 25. 25 ka na. Si Ricky ba ngayon ay umiibig? Umiibig. Pero wala namang nagparamdam sa... wala nagkuhan sa ako ba? Pero na kay crush. Naa! So pwede na mo yung istorya ang ngalan or dili? Wala kag... Dili lang. Uy! Basig di siya mo angkon ba? Basig masuko ba? Basig masuko siya. Iba yung nga kanang gusto na unta nato mutugan ba nga crush nato siya pero duhat maulaw. basig sumbagon. Masumbagan ba? Uy, pero kung ako talaga kung may magsulti sa akin na crush ako ng isang tao, malilipay ako. Kahit ano pang naong yan ang kakrush sa akin. Kaya ibig sabihin yan, attractive ako. Di ba? Mabait ako kasi may nagkagusto sa akin. O di ba? So baka sa pamaaging na ganyan, may encourage ka na isusulti yung pangalan niya. Ay, wala ko dahil ko'y crush. Uy! Pero taga dito lang, taga Patag. Mga ilang tuig mo na siyang na-crush. Dugay na. Ano? Ano yung mga hinihimo niya na sobrang nagpapakilig kay Ricky? Kanang daw, nig-agi niya ba kay... Gwapo, gyud siya. Uy! Ginoo ko kanag... Gumagahi talaga ang iyong kuanti. Kanang bitang... Wa ko kasabot, mulakaw, mutikang ba ko, or dili. Kay makita na ko siya. Mura kog mawala sa akong pananaw. Namang gyud kas nga milingi siya na ako ning smile o Ginoo ko. Didto mangyud ko nga murag mauna gyud ni ko. Didto tagaan kag chance na magstorya kayo. Like ka nang hello, ganyan lang ba? Ano? Yung pansin siya sa ako, then ala didto mura namang gyud ko Kakuyapon na ka. kakuyapon ba nga. Wa gyud ba ako itulog ato. Wala ko itulog ato kay akong gyud Sobrang lipay mo. Kay sa kadugay na ako nga sige mig tagbo, sige mig kita ay ba dito nga time ganing pansin siya nako. Friends na mo sa Facebook. Friend. Oh my God. Ano na lang, first letter na lang sa kanyang pangalan. Iyang ngalan, inchik.
So wala ka kaila sa iyang tinuod nga pangalan. Wala. Ay, nakaila ko sa iyang tinuod ngalan pero Sa Facebook, maulang man ko. Sa dili Facebook, mabasa. dili ma-view iyang ngalan. Pero unsa may first letter lang para naa siya kuan ba makaingon siya murag ako jud ni. Letter. Wait, hindi man, hindi naman mo. Hindi ang niya. first letter sa iyang name kay L. L. Loida. Ay, ko. Nagluling. Pero Rick, nakauyab ka na. Oh, As in. yes. So, nakahila ka na tungkol sa gugma. Yes. Oh my God. Gaano kasakit yung naranasan mo sa gugma? Kanang na-feel jud na ako nung Pilmiro, abi na ko kanang okay lang ang tanan. Kanang abi na ko dili siya part sa ako ang life. Then after ato nasuko siya kay dili daw ko kabalo mo care, wala ko'y update, then puro daw ko busy, Like, wala inig-chat ka na mo. mag-experience, di Kay ba? anak ko nga kani wala ko experience sa uyab kato ra first time then anak ko nga ngano kinahanglan pa ba ni uyab nga kuan nga wala daw ko'y good night, dili daw ko mayon nga good morning, nagkaon na ka. Anak ko nga dako naman ka, kabalo na ka. Hindi man yan pwede. Anak ko dako naman ka, Kinahanglan may mga pagkaon ganyan. og imo diha kan nasuko sa ato. Wala. Kahit ako yung uyab mo, masusuko talaga ako, Rick. Kay wala mo ko anak ko nga uyab ra paningkamot kay dako wala ko kabalo gud nga ingon ana day ang dagan sa relasyon. Oo, yan yung nagpapabuhi ng relasyon, nagpapadugay ng relasyon, yung good night. Yeah, dito na ko na realize nga ingon ato day ang love nga wala na siya. So, Dito ko nasakitan nga imbes kana nga time nga na feel na nako nga ingon ana ang buhaton, ingon ana ang dagan sa relasyon. dapat na yung ani nga. Oo nga ay, Kapag mata, good morning lang. sus, dito na nga nawala na siya dito na ko hilak na lang ko. So hindi noon pwede yung uyab natin. Pagkaugma, wala na kayong kontak. Kuan oy kanang kato siya kanang nadala na ko sa mga balay then Hala. nadala po ko niya sa ilaha. Hala. So babae ka na talaga that time. Fiesta iya kong hapiton. Doon raman. Na Saan na siya ngayon? Eskwela, college, school meet me. Hala. Hindi mo siya, hindi mo na siya gusto. Like, wala ka nang pagtingin sa kanya. Ang among pagbulag, dili gid siya ingon nga kanang kuan. Nag-ana ako nga wala man ka kasabot sa akong sitwasyon. Magbulag Wala ka. kuan man gud ni siya, dili siya laki. Ay, bisexual. Dili. Tumboy? Yes. Hinuo ko. Yes. Hala? As in? Yes. Hinuo ko. Huy, panayon ngayon. Then anak ko nga ikaw karon siya nga di siya suot bulag anak ko okay kuan na lang umamay ka mamayi o malaki ko malaki then ana siya nga Murag casual lang. Wala, bahala na. Panikamot na imom. Nikamot ko na siya nga okay paabot ra sa sakto nga panahon nga ready na ko ana. Hala, as in Rick, tumboy yung naging jowa mo. Oh hello shout out niya. Ilang bulan kayo nun? 7 months. Hala, kinuo ko. Ug wala siya di siya mo adto sa tindahan mangita ko ug naa siya masuko ko tagaan ko niya og kanang crop top. Gamay kay ang gihatag nagisi gid sa ako ang likod. Wala jud ko nag-expect ato kay sungog-sungog raman to niya wala ko nag-expect ba nga iya dayang tinud-on mo balik siya pagkaugma kay manguyab. Hala. Taga-ama tong tumboy. Ako yung batubi. Kay what if ba, nung mura na hinungda na makakaanak tayo kasi ano ang hihimuin natin dito sa kalibutan, magbinayot lang tayo hantod-hantod. Bitaw na Ko kinahanglan talaga natin naisaha ba? Alam nga, magpuli-puli lang talaga tayo sa pag-iilaw ng ating mga igit hindi kasi binti na natin. Di na kaya unsa biya. Oh, hindi na ito talaga ito talaga yung pinakasad sa kinabuhi nating mga bayot. Kasi napaka-nindot natin lang tawin kung tayo ay pay bata pa. Pero kapag umabot na talaga yung panahon na tayo ay magiging tiguang na, wala na. Wala Parang para malalaos na tayo. ulay purong murag wa nay nakaila. Walay Kasi mutagad. imagine natitiguang na tayo. Yung mga lalaki hindi na tayo pupunitin yan. Kaya napakadami ng bago na bayot na batanon na mas presko. Kaya ginuo ko. Kanang mga laki, luluuran na yan sa atin. Oo. Uy, ginuo na tayo sa kaluod na ng tiguanga. Yatakan ko na. Ug wala pagi kwarta na dili gid sila mo O, doon. diba? Kasi napakadaghan talaga ngayon. May mga bayot talaga ako nakita na. Pagkatiguang na ba, din madudungugan ko talaga sa mga laki nga.
kanang samot na kanang sungog-sungogon nga. Bro, kanang naibayot yatakan ko nang liog na bayot tiguang na. Lagi uy kana bitaw nga sitwasyon mura kog kuan ko Ginoo na matiguang ra bagyog ko no. Kulbaan ka. Kulbaan ko ba ako. Mahala na dito maabtan og 60 uy. Tama na lang tag 50. Ako gusto ko na ini ka 40 direct na. Tumba. Yung kinahanglan talaga natin maniningkamot na makakita talaga tayo ng tumboy. Uy, chance mo na yun. Binoyan mo pa. After ato nga nagbulag mi, naapoy laing tumboy nga nanguyab. Natingala ko atong ganahan din mong lubot og mga fingers. Ginoo ko. Natingala ko ba nga abi nang lucky gistok na ko tumboy siya taga kuan. Bukid nun, layo nun siya. Ato nga time nga ningkis siya nako. Ningkis na, diri na ningkis na ang tumboy. Ningkis siya nako dayon kana nasuko ko ba? Oh. Anak ko nga. Bakit ka nasusuko, di ba? Uyaban kayo? Pero dili man gugong ganun naman gud siya mga friend. Tumboy sad. Anak ko nga kung uyab lang ta dili ta mabot sa sitwasyon nga ingon anit ta. Babaeng marangal. Kay nahadlok ko. Kanang kan ba? Paano ka maigo sa 10 fingers? Basig kuan. Sa mahadlok ka. Nana ko nga uyab rata. Kani nga mga butang dili sa gid ta ani. Dili na to pahinaykan sa atong kaugalingon. Kay basi moabot sa time ba nga magpangita ang ato ang kaugalingon ngingon ani nga sitwasyon. Sige nagbalik-balik. Nasuko siya nga case ragani dili pag yun ka kuan ana. Di daw ko kabalo mo halok kanang kiss ba nga mubalos nga diri aping anak ko Ginoo ko kay ug uyab rata dili na mag-kiss kanang nabi mo mga friend dira kanang mo magrespetar Marangal lang jud ay ka. dito nasuko ko didto kaya siya nga lain daw kay ko naadjud siya daghan gyud kag laki Ala. ana siya sa ako anak ko Pero tinuod yang giingon daghan kag laki. Oy Ginoo pero dili kuan raman nangagi raman tong mga laki daghan sila ba nangagi sa karsada Pero habang kayo na wala ka na talaga nagbinuang sa kanya. nagbinuang Aray. nakitaan ko niya tinarasuko siya ano siya nga amo na nang laki ra daw gihapon ko maski uyab na mi nakitaan ko niya kay abi man ako kanang nang laag mi ba din abi na ako kanang tulog siya adtong puday sila didto So yun, nagbubulag tuloy kayo. pero karon mag adto ra gyapon siya didto mahag mingawon man siya Ay, then gipangayo niya akong perfume la. Tuwion mo. akong gihatag siya nangayo siya kay humot daw La ako ana to sa Rickby. Lalo siya uyab ron babae. Ay. Ang babae kuan pod nga kabalo siya nga uyab misaon na. Na-erase na ta. Tayong mga bayot, nakakaagi talaga tayo ng mga diskriminasyon galing sa mga tao, no? So syempre lalo ka na dumako ka talaga sa bukid tapos nababaguhan ka dito sa patag. So syempre naaagian mo talaga yung mga tao bitaw na sisinggitan ka na bayot. Nagian mo yan. Kaagi jud ko ana no then ang akong gibuhat ana dili na ko sila paminawon. Dili ako sila paminawon kay kung paminawon magud na ko sila ako silang kuanan masuko sila. Uy, Manang mingon sila nga bayot unsa pay tawag nila nako Raul unsa pa na diha. may tumatawag sa'yo na Raul. Raul ana. Uy dili ko Raul, ano ana nya murag kuan man nya daghan yung tawo Ano ay. yung nararamdaman kapag tinatawag ka na ganun? Kanang Mas lalo kang nang liit yung kaugalingon mo. pero wala lang kanang moingon ra ko nga salamat. Ana, salamat ra na ako. Sagito do ko to sumbagay. Uy, bongpang. Kanya daghan man sila. Saan man ako? Hindi yan talaga pwede. Dapat kasi Rick, kahit bayot tayo, hindi natin pinapakita sa kanila na dapat napaka-easy lang natin ibuli. Dapat marunong din tayong tumindog sa ating kaugalingon. Lumaban tayo Rick. Huwag tayong magpakakansi. Inuko, sayang guguba na tagdaong naan. Ginuba ay tagnaong. Sobra sa Bagyo biya ko dito sa di ba? Napakadaghan na nating kaagi sa itong kinabuhi. Di ba? Napakadaghan na nating kalisod na naagian. Tapos sila lang yung magpapaliit ng ano natin. Dignidad. Ginuo ko kapag ako kahit bayot ako, isa talaga sa pinaka-hate ko yung sinisinggitan ako sa bayot Raul. Hindi talaga ako sa sugot. Himuin ko talaga yung best ko na matataha sila ba?
Kaya ako, kahit bayot ako, Rick, naniningkamo talaga ako na yung mga tao ba may kunting respeto. Yes. Matatagaan tayo ng respeto na kunti kasi napakabati na bayot na nga tayo tapos wala pa yung respeto yung mga tao sa atin, di ba? So dapat kung naimo-ingon mo bayot-bayot, dapat hindi mo sinasabi na bahala yan sila, uy. Yun, dapat maninindigan ka, lumaban ka, sumbagay. Ayun. Ayun na sabagay. Lagi time nga ningtubag sad ko nga. Ay po maingon ana kay Gitarong na nimong story. gitarong na ko. Kay kami naningkamot baya mi og kanang tinarong nya imyo raming Wala una mo tanang pabuyag, di ba? Then karon man nagpasalamat jud ko sa social media tungod ani murag ang mga tao na anay respeto. Di ba? Dili na kay ko makadungog singgitan nga Raul, Bayot. Ang ako lang madungog si Swang nagyud ang isinggit. Swang. Okay Idol na yun. si Swang. Diba? Murag bitaw Hoy, salamat kaayo sa social media no sa vlog ba kay kanang ugnay mo agi magmotor mo singgit idol si Swang Ricky ana So daghan na nakakaila sa iyo. daghan na nakailaw. Hoy, lakin sa man to. Isa talaga ang social media or ang Facebook talaga ang usa sa hinungdan kung bakit nararamdaman mo talaga yung mga respeto na ng mga tao. No? Yan talaga yung Experience ka, pinakasad na nahihitabo dito sa kalibutan. Tsaka ka lang rirespetuhin kapag may pangalan ka na. Tinuod No? yun ay. Napakabati. Kung wala ka pang pangalan, kung ultimo ka lang na pagkabayot, wala talaga tayong mahihimo sa mga inat. Wala gyud. Nakakalagot. Ginoo. Ako nga, no? Isa din talaga yan sa naghatag ng sa akin, respeto sa kalibutan, yang dahil nag-vlog ako, dahil nailhan ako ba, unti-unti. No, dito ko nararamdaman na, meron ng respeto yung mga tao, nag-idol na sila sa'yo. Sa una, nagian ko man din yung nagian mo. Pero sinusulong ko. Hindi talaga ako susugot. Ako sukol na biya ko ron uy. Sumusukol ako, Rick. Bahala kayo dyan. Sukol ko uy. Kasi ang napakasad pa, ang napakabati pa talaga, kasagara talaga sa mga nagsusulti sa atin ng ganyan, yun din yung mga palamunin sa ilang balay. Kaya tinuod Wala yun. saktong guidance. Na. Ang ako lang manggong kalagutan og unsa pa tong maot maoy kusog kay maningit manaway. Tinuod ginaay. Kinsa pa tong gwapo? Demure kay sa kilid ng gwapo wa jud. Kay sus gino sitan ra ka Ang kaning mga kiligon guba, mga naong kamo, mga mo na. ang ginukinsa man to isa lawayon man pud kaayo to nya mao may kusog kay maningit. Yung mga baho pa kay tangkugo mo pa yung mga mo pa yung mga pabuyag kayo. Kanila nga atong hangyo sa kanila, no? Tanan man talagang butang, madadala man talagang sa hangyuan. No, hi boys. No, ikaw na lang, ikaw ang humangyo. Ngayon na nababalaan nila kung gaano kasakit yung mga hinihimo nila na mga sisinggitan tayo, 'di ba? So ikaw makiusap ka na lang sa kanila. So ako jong ingon sa mga lalaki, kami nga mga bayot, kung para sa inyo nga okay ra nga singgit-singgitan mi ninyo, yaga-yagaan mi ninyo, masakitan jud mi ana. Pero okay ra gyud unta og muninggit gwapo ka. Sus Ginoo ko sa lawayon man pod kaayo mo singgit. Uy, mura po di na lang gyud ko motingog. Bitaw mao gina akong advice nga sa taron sa mga bayot nga nagsugod pa. Ginoo di ra ba gyud malikayan nga naagi maninggit, naagi no? manguan nato. Bayot nga mao pa pagsugod og gawas sa iyang kuan pa. Nga sus muliad na. So ito, ganito. Ang hangyo lang namin, no, mga member ng LGBT, kung makakita kayo ng bayot, wag niyong bastusin, wag niyong singgitan. Kasi isa talaga yan sa nagpapaubos ng ating kumpiyansa sa kinabuhi, di ba? Yes. Di ba nasasakitan ka din kapag sinisinggitan ka? Uy, sakit uy, ulaw, murag kuan ba murag Maulaw ka sa mga iniksinggit ba murag itusok ka uy. tao. Mura ka gipana. Murag ko gipana. Naong daw sa gipana rin. Unsa di ay. Murag ko naigaan ato. Gwapa kay kapanaon. Alright, Rick. So at least ngayong gabi nababalaan na talaga namin yung storya ng kinabuhi, kung paano ka talaga naglisod at syempre paano ka talaga nakasurvive. So by the way, thank you so much sa iyong pag-aanhi talaga dito, Rick. Sana talaga isa ito sa makakatabang na na lumampus ka pa sa iyong kinabuhi at sana makatabang din itong programa namin na marespeto pa tayo ng mga lalaki. Rick, salamat kayo sa imong pag-ani ha. I Masalamat love you so much kaayo. at papaabutin talaga namin kung kailan ka lumampos. Hindi ka namin ipipressure na dapat ugma lumampos ka na, di ba?
Hindi ka namin pressure. Magpapaabot lang kami kung kailan na ka namin makikitaan, mag-post ka na. Congratulations Kung to hindi me. ako, kung wala ko'y post, wala ko kalampos. Pero that doesn't mean na hindi pa rin kami malilipay kasi hindi man talaga, hindi porket hindi ka nakagraduate ay hindi ka na nakalampo sa, hindi ka na mahayahay, di ba? Bisa wala ako nag-eskwela, no? Diri na ako nag-focus akong pag-vlog, pero ang pag-eskwela, dili dyan ako na malimtan. Yes, dapat lang. Nagpasalamat jud ko sa mga teacher sa amo ang elementary sa Tulan may Sambonga del Sur. Atong i-mention sila sa ma-mention ako sa dili ako sila ng mga limtan. Hello kay Jipo Saison, kang Ma'am Violeta Gakta, kay Ma'am Linel Pilarca, kang Ma'am Elvira Yabo, Ma'am Silvana Pamat, Ma'am Sheila Lindio, og Ma'am Joanne Paler, Ma'am Lizelle Villarmino, Ma'am sa nga-mention ako, dahan king salamat sa inyo ang kanunayon sa kalisod sa mga dalan dito paingon sa elementary pero wala jud mo mi surrender. Nagpadayon jud mo tudlo sa amua hangtod naka human mi sa elementary. Sa inyo ang nga experience dito ma'am dili jud lalim, saksi jud mo ana nga mga tumba mo, mga bagyuhan mo, mabahaan mo. Pero ming laban jud mo ma'am, mao gyud na akong nihatag pud jud ko sa ako ang kaugal nga mulaban pud ko. Kay kung nagsakripisyo mi mas nagsakripisyo jud mo sa amua sa elementary ma'am. Daghan kay salamat niyo ma'am sir sa maong pagdumala sa mo ang elementary. O shout out ko sa kuang paints, Ricky Timuay Dumaid, mga kasiswang. Daghan kay salamat ninyong tanan. Yeah, so once again mga buwang-buwang, this is Loling, the Buwang-Buwang Talk Show. So by the way, thank you talaga sa lahat ng mga sumusuporta sa aking programa ha. Ginoo ko, napakadako talagang tabang na inyong pag-share, pag-comment at pag-like dito sa aming Buwang-Buwang Talk Show. At sana magpundo talaga kayo dyan at hindi kayo humahawa, hindi kayo mapupulaan. Thank you so much. I love you.